Bulan kadto sa Desembre, akong asawa nagsabot mi nga magbuhat mi og Christmas tree, kanang unique ug pang disente. Dako ang among Christmas tree, ug sa gawas na mo gi-display. Pagkahabog perting taasa, ang gitas-on sama sa lubi. Ni order dayon akong asawa og suga sa Lazada. Gipamutang niya sa Christmas tree, pagkadaghan 5 ka dosina. Akong asawa ni kuha og hagdan, butang agsuga niya ang kinatumyan. Pagkamalas kaysa pagtikang, nadapigas og nabikangkang. Ako dayon siya nga gitabang, nabitay siya sa hagdan, ug nawalis pa jud ang iyahang sayal, nilakra dagway ni hunasan. Mikat-kat ko kay akong tabangan, iyang paa kay nabilaman. Pagkamalas kay ang hagdan, nabalik kay gibugatan. Pagtugpa na mo gapur mag 69, iyang panty kay nagisi man. Nakita ang tinaguan, nangidhat pa jud ang kanahan. Wala ko kaagwanta akong gikisan.